Question number 3. What is your favorite instrument? Ma'am, utot, ma'am. Pinoy Big Sister, Episode 2. Uy, nak, kumusta man? Nadawat ka sa imong gi-applyan? Wala ko nadawat, may. What? Ha? Ngano man? Dili akong natubag. Pataka sa day kag tubag. Gatagan kong answer ma, pero dili mao. Unya, unsa man imong plano? Dili ko masurrender ma. Mga play kog utro. Sige na, paningkamuti na. Mga nakapasal ko sa interview mo. Congrats na po. Artista na kahapit na. Salamat kay ma. Pero, dili gyapon na yung pasagdan yung pag-eskwela ha? Of course ma. Exam kay na mo ugma. Hala, pagtuon na nak. Oo ma, magtuon na ko ron. God bless nak. Salamat ma. Mag-study ko kay exam na ugma. Question number 1. Asa gamiton ang ipon? Ay siyempre kaon. Number 2. Unsa nagatas na buhaton og tsaa? Kasayon, milk tea. Number 3. Unsay tawag sa hangin na mugawas sa lubot? What? Kasayon, utot. Number 4. Unsay buhaton para mutaas ang ilong? What? Kasayon, binato ng ilong. Nakulbaan ako interviewon, oy. Unsa man akong buhaton, oy. Magsulat kong itubag, be. Akong pangalan, Irit. Wow! Edad, 9. Favorite food, ice cream. Yummy! Favorite dance. Day ali diri sa baka diri. What? Favorite sport. Ay, kabalo na ko. Takyan. Okay na ni akong kopya eh. Di na ko makulbaan ane. Naunsa naman ni si Irit? Oy, isa naman ni kasi mana wala eskwela. Aha, man ni paduling ng bata ah. Ako rin tawagan, bi. Hala, nawag man di ang maestra ni Irit. Ako adong tubagon be. Hello, ma'am? Hello, inahan. Hello, ma'am? Aha naman ni si Irit. Wala na lagi ni siya eskwela-eskwela. Buundang man jud siya eskwela, ma'am, kay mag-artista siya. Ha? Mag-artista si Irit? Kabalo nito siya mo acting inahan nga. Ulawon mong kaayo to. Ambot na yung bata, ma'am, ay. Kursunada ka ayo. Pa-eskwelahan biya to si Irit. Sayang kaayo ang tuig ay. Hapit na biya ang closing. Lagi, ma'am, sayang jud kaayo. Sige, palihog lang ko inahan ha. Sige, salamat kaayo. Sige, ma'am, bye-bye. Nandun ako sa Pinoy Big Sister, ma. Sige, nak, amping. Salamat, ma. Ay, hala, nak. Nawag na ba tayo mong teacher? Mao ba, ma? Oo, pa-eskwelahan daw ka. Sige lang, ma. Mula agad ako sa eskwelahan. Adto na ko, ma. Hala, maadto na ako skilahan be kay basi malit ko. Ang akong kopya basin malimtan. Kaon. Number 2, healthy. Number 3, utot. Utot. Ay, sorry ha. Sorry pod. Ikaw? Ikaw? Ikaw, Manday na. Kamusta man nadawat ka sa interview? Wala ko na dawat, oy. Pasagad na kaghatag og answer. Sakto man gud to akong gihatag. Sayop, uy. Gigukod bagay ko sa guard. Unya, asa man ka padulong? Nubalik ko sa Pinoy Big Sister. Mga play kog balik. Sige, good luck. Salamat. Asa man ka padulong? Ato, skilahan kay mo exam karon. Sige, good luck mo sa exam. Sige, salamat. Ay, abot na dyan ko sa eskwelahan.
Magtuon sa ako, be. Oh no! Di man na ako, ah. Kakinsa man eh. Hala, iyaha jud ni ba? Nagbaylo mi. Abot agad ko sa Pinoy Big Sister. Close manda. Akong tuktokon, be. Ayo! Bugol mong guro ang guard. Akong kusgon, be. Ayo! Kusaman! Guard, mga play ko, guard. Saba kay ka, ha? Magulat ka! Guard, nay nang apply? Naamam! Sige, pasudla. Sige, sunod na! Saba kay ka, ha? Hay, salamat! Ha? Ikaw na pun? Ayun, hapon, ma'am. Nang sa mga kurkurog man ka? Kulbaan ko, ma'am. Ano nakulbaan man ka? Basin gukuro na pud ko sa guard, ma'am. Sige, interview na tika. Saom na rin nun. Magali na ko'y kudigo. Question number 1. What is your hobby? Wala, English man eh. Palaban ko kudigo, be. Hala, di man niya kuha. Otro na ko ang question. What is your hobby? Saom na ni ron. Bahala na ni, uy. Utroon pa dyan akong question. What is your hobby? Ma'am, kaon, ma'am. Ha? Kuya, wag ni mong hobby. Question number 2. What is your favorite fruit? Milk tea, ma'am. Milk tea? Lamiyago na ng milk tea. Question number 3. What is your favorite instrument? Ma'am, utot, ma'am. Utot? Nayabag na ka? Kung sa may gustong buhaton nako nimo. Kung di ka kapasar ng interview. Ma'am, binato ng ilong, ma'am. Ali ko diri, ali. Galasot na ko ni mo ha. Patakar ka tubag, ali. Agay, ma'am. Agay, ma'am. Agay, ma'am. Hala, naunsa man na, ma'am. Bird, pag-ausan eh. Kay patakar ka tubag. Naunsa ka? Gigukod ko sa gwardya. Ha? Kapuyag gukod ay. Gutom ang ko'y mukha